Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mito ako sa Dios ang Amahan nga makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mito ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Minaog siya sa mga nangamatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misakas siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mito ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa panag-ambit sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaygon nimo ngalan, ubot ka namo gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulan ikaw sumbay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, igampom kami makasala karon sa oras sa kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulan ikaw sumbay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, igampom kami makasala karon ug sa oras sa kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulan ikaw sumbay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, igampom kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, laban na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang unang misteryo sa kalipay mao ang pagpahibalo sa Anghel Gabriel kang Santa Maria. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaygon nimo ngalan, ubot ka namo ang gingharian, matuman yung pagbuti ni sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwas sa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sumbay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, igampom kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sumbay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, igampom kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sumbay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, igampom kami makasala karon sa oras sa kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sumbay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, igampom kami makasala karon sa oras sa kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sumbay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, igampom kami makasala karon sa oras sa kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sumbay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, igampom kami makasala karon sa oras sa kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sumbay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, igampom kami makasala karon sa oras sa kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sumbay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios, igampom kami makasasala karon ug sa oras sa kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay mao ang pagduaw ni Santa Maria sa iyang igagaw nga si Santa Isabel. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, ubot ka namo ang harian, matuman ang pagbuti ni sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo,
ug dili mo kami tugyan sa panulay hinunungal sa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulan ikaw subay nga tanan ug bulahan mo sa pambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigapon ko ng kasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulan ikaw subay nga tanan ug bulahan mo sa pambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigapon ko ng kasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw subay nga tanan ug bulahan mo sa pambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ligampong ko'y makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw subay nga tanan ug bulahan mo sa pambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ligampong ko'y makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigapon ko'y makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigapon ko'y makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampong ko'y makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampong ko'y makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampong kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampong kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maayong sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala, luwas kami sa kalay sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katulog kinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikatulong nga misteryo sa kalipay mao ang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, amahan namo nga naka sa mga langit. Pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ing harian, matuman yung pagbuti ni sa yuta mayon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala, nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunong alwas sa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampong kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampong kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampong kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampong kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampong kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampong kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampong kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampong kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa ubay nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampong kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, mayingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, mayingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dadan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay mao pagkatao sa atong Ginoong Hesus. Ang paghalad sa atong Dios nung bata dito sa templo. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaygon nimo ngalan, umbot ka namong harian, matuman ang pagbuti ni sa yuta mayingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno araw sa kamis dawtan. Amen. Magimaya amahan magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, mayingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dadan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikalimang misteryo sa kalipay mao magkawala ug pagkakaplag kang Jesus dito sa templo. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umbot ka namo ang giharian, matuman ang pagbuti ni sa yuta mayingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala, ingon nagkapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno alwas sa kami sa dawtan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ikaw sa ubay nga tanan, ug bulahan mo na sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Magimaya ka Mariana puno ka sa grasya ang ginawa na kanimo bulahan ikaw subay nga tanan ug bulahan mo na sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Mariana puno ka sa grasya ang ginawa na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan mo na sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Mariana puno ka sa grasya ang ginawa na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang ginawa na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kami makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang ginawa na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan mo sa bambunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko pasayloa kami sa among mga sala luwasa kami sa kalay sa impierno dad-atan ang kalag sa purgatorio ngadto sa langit labi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy panabang. Amen. Maghimaya ka Rayna inahan sa kaluoy kinabuhi kinatamis ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka nagapanawag kami kanimo mga hininglang mga anak ni Eva. Nagapanghupaw kami nagagulo nagapanghila kami din hining kalibutan nga luhaan nan among magalampo ilingi mo kanamo kanang imong anak ka Jesus nga mahal nga bunga sa tiyan mo ay maaghop ay maluluyon ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo kami santos nga inahan sa Dios aron mahimo kami tako sa gipagdangat ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Litanya sa mahal nga Berhen, Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo patalinghugi kami. Kristo patalinghugi kami. Dios Amahan sa langit kaluy kami. Dios Anak sa manunubos kaluy kami. Dios Espiritu Santo kaluy kami. Santissima Trinidad sa usa ka Dios kaluy kami. Santa Maria igampo mo kami. Santa Inahan sa Dios igampo mo kami. Santa Berhen sa mga berhenis igampo mo kami. Inahan ni Kristo igampo mo kami. Inahan sa Dios ng grasya igampo mo kami. Inahan nga labing ulay igampo mo kami. Inahan nga maligdong igampo mo kami. Inahan nga wala hilabti igampo mo kami. Inahan nga labing putli igampo mo kami. Inahan nga maluluyon igampo mo kami. Inahan nga labing dalaygon igampo mo kami. Inahan nga labing magtatambag igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat igampo mo kami. Inahan sa manluluwas igampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia igampo mo kami. Berhen nga labing maalam igampo mo kami. Berhen nga labing talamdan igampo mo kami. Berhen nga labing bantugan igampo mo kami. Berhen nga gamhanan igampo mo kami. Berhen nga maluluyon igampo mo kami. Berhen nga matinud-anon igampo mo kami. Salamin sa katarungan igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan pasayloa kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan dungga kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan kaluy kami Ginoo. Magampo kita O Dios kansang bugtong anak pinaagi sa imong kinabuhig kamatayon ug ang pagkabanhaw gilukat mo kami ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Itugot na nga muyo kami kanimo uban sa pamalandong sa mga misteryo sa Santos Rosario nga mahal nga Birhen Maria. Amo untang maangkon ug mahuptan ang mga gisaad niini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Memory, hinumduman mo o mahimayaon uyamot nga Berhen nga wala pagyadungga nga naay usa nga midangop sa imong panalipod na ngayo sa imong panabang pangaliya pangama nga imong gibiyaan dinasig niining pagsalig ug nagadangop kami kanimo. Uulay sa mga ulay akong inahan kanimo miduol ako sa imong atubangan. Ania ako puno sa kasalanan sa kasubo.
O inahan sa Dios ayaw tamaya ang among mga pag-ampo, hinunua sa imong kaluoy pamatia, ug ihatag ang among gipangayo. Amen. Ave Maria Purísima, Simplicado concebida. Ave Maria Purísima, Simplicado concebida. Ave Maria Purísima, Simplicado concebida sa ngalan sa Mahal sa Anak, Espiritu Santo. Amen.